ug sa atong mga viewers, mga followers sa ako ang live, sa ako ang Facebook. Mayong buntag, mayong udto mga igsoon. Naanaw sab kita karon mga igsoon sa ato ang programa, ang Katin-awan sa Pagtuong Katoliko. Hinaot nga naa kamo sa mayong panglawas aron maayo sa bang inyong pagpaminaw ining ato ang live sa Facebook mga igsoon. Unya kung duna kamoy mga pangutana mga igsoon bahin sa ato ang Pagtuong Katoliko, mahimo kamong makapangutana pinagi sa pagpadangat sa inyong mga komento. I-type lang ang inyong mga pangutana diha sa comment box kay ato anang basahon mga igsoon dinhi sa ato ang programa sa atong Katin-awan sa Pagtuong Katoliko dinhi sa ato ang Facebook live. Inyong ubos nga lagad Brad Carlo Badinas mga igsoon, makig-uban kaninyo ining usa ka oras aron maghisgot, magtuki kita mahitungod sa mga pagtulun-an sa atong simbahan nga mao ang Santa Iglesia Katolika. Hinaot mga igsoon nga inyo kong ubanan nining pipila lang ka oras aron magahisgot kita mahitungod sa ato ang pagtulun-an. Kamong mga dili Katoliko, pwede gihapon mo makapangutana mahitungod sa among mga pagtulun-an sa among simbahan. Kunya kung doon na may mga pangutana, i-type lang sa ato ang comment box. Kay ato ng tubagon, sumala gyud sa balaang kasulatan mga igsoon. Kay naaman tay Biblia mga igsoon, no? Naaman tay Biblia gamiton nya ato ng tubagon base gyud sa balaang kasulatan. Kunya mga igsoon sa dili pa ta maghisgot sa ato ang topic, ato sa ning pataliwad-an o pag-ampo manguros kita sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amahan namo na akas mga langit, pagdaygon ang imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon pasaylo kami sa nakasala kanamo ug dili mo kami tugyan sa panulay, inunualuwas sa kami sa dawtan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Ngaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Okay mga igsuon, usbon ko maayong adlaw kanatong tanan. Karon Domingo ha mga igsuon, adlaw marong Domingo, mao ang katapusan nga kalendaryo sa ato ang simbahan nga Katoliko. Mauron ang katapusan nga kalendaryo sa atong simbahan Katoliko. Diin gitapos kini pinaagi sa pagsaulog sa gitawag nato og Cristo Rey. Sa nang Cristo Rey, Christ the King. Kining Christ the King mga igsuon, mao kini ang selebrasyon sa ato ang simbahan nga Katoliko isip katapusan nga kalendaryo sa Santa Iglesia Katolika. Kay balikon ko ang atong simbahan, doon naman tayo mga gitawag na itong liturgical year. O doon na po tayo gitawag og liturgical calendar. Kanang liturgical year mga igsuon, no? Matag tuig mga matag liturgical, matag tuig mga igsuon. Doon ay selebrasyon ang simbahang Katoliko mga igsoon. Muna kay matag tuig dunay selebrasyon ang Santa Iglesia Katolika, bisag unsa-unsa na lang ang selebrasyon, no? Dunay Holy Week, dunay sama ning umabot Pasko, bagong tuig. Mo na gitawag na siya og liturgical year. Sa mga liturhiya sa tibok liturhiya sa tuig sa simbahan nga Katoliko, doon na kitay nagkalanlain nga selebrasyon sa atong simbahan. Dunay gitawag na tog Easter Sunday,
part ka na siya sa liturgical year mga igsoon. Busa kay naaman tay liturgical year. Ang liturgical year mga igsoon o sa laing termino gitawag kana siya liturgical calendar sa atong simbahan na human natapos sa karon Domingguha mga igsoon. Abalikon ko sa atong simbahan duna kitay kalendaryo o kanang kalendaryo sa simbahan mao kana ang gitawag og liturgical year. Sa to pa mga liturhiya kana sa tuig sa atong simbahan nga matag tuig duna kitay mga selebrasyon sa Santa Iglesia Katolika. Muna nga karong mga adlawng Domingo, dun mao karon ang selebrasyon sa Christ the King o Cristo Rey. Sa to pa nagpasabot ka na nga nahumana o karong adlaw mao ang katapusang kalendaryo sa ato ang simbahan nga Santa Iglesia Katolika. Muna mga igsoon, muna gitawag sa liturgical year kay naaman tay mga selebrasyon sa Santa Iglesia. Bisag kung salay selebrasyon, muna nga sa tanang selebrasyon sa Santa Iglesia, ang katapusang selebrasyon sa Santa Iglesia Katolika o ang liturgical calendar na human karong adlaw mao na ang Christ the King. Mao na siya katapusang nga liturhiya sa ato ang simbahan o liturgical year. Mao nang katapusang kalendaryo sa tuig sa Santa Iglesia, tuig sa simbahan. Mao na mga igsoon nga inig sunod simana mosulod na ta sa gitawag og Advent season. Nya unsa nang Advent? From the word Adventus. Nagpasabot sa Latin man ang pulong Adventus, meaning pagpangandam. Sa ato pa unsa nganong mangandam ta? Duna day moabot ang atong pagsaulog kana gitawag nato og sumad sa pag-anhi ni Kristo diri sa kalibutan. Mao na ang iyang pagsaulog nato, paghandom nato sa iyang gitawag og pagkatao, adlawng natawhan ni Jesus Christ. Mao kana ang gihandom nato sa umaabot mga igsoon sa panahon sa Disyembre 25. Mao kana ang atong handumon. Muna sa dili pa na moabot do na kitay gitawag og Advent season. Unsa lang Advent season? Mga pangandam sa dili pa ta maghandom sa adlaw natawhan sa atong Ginoo. Sa to pa kanang adlaw nga natawhan sa atong Ginoo mao kana ato kanang ginahandom. Ato nang gihandom. Dili sabton nga nataw na pud og balik si Kristo. Dili na mao, no? Kun dili ato lang gihandom ang iyang natawhan. Kay pag first century nataw naman ang atong Ginoong Hesukristo sa first century. Humana naman nataw si Kristo. Ngadtong unang mga siglo mao to ang panahon nga nataw si Jesus Christ. Muna karong panahon na ato na lang kanang gihandom ang iyang adlaw natawhan. Mura rago preas nato ba? Sama nako na tao ko mga February 22, 1997. Sa ato pa mag-birthday ko mga February 22 mag-birthday ko. Nya buot ba natong sabton nga tungod dihang mag-birthday ko nataw na pug kog usab? Wala. Gihandom lang nako ang akong adlaw natawhan. Pero human ako nataw, man ako gipanganak nako, pero ako na lang gihandom ang akong adlaw natawhan. Ingon ana usab mga higala, muna nga sa dili pa ta maghandom sa natawhan sa atong Ginoo, duna tay pangandam o gitawag na siya Advent season. Unsa may atong andamon? Mangandam ta sa ato ang kalag, no? Atong hinluan ang atong kalag. Mangumpisal kita. Nya sa atong simbahan dunay mga pangandam, no? Dunay mga misa di Galyo o kanang misa di Galyo mao kana ang mga siyam kagabi nga magnubina. Isi pangandam sa paghandom
sa birthday ni Jesus. No, mura na siya pista, di ba? Sa dili pa ang pista, do na gyud pangandam. Unsa may pangandam? Magnubina. Unang nubina, ikaduhang nubina. Siyam ka nubinahan, ay siyam ka nubinaryo, no? Siyam ka adlaw pangandam na mga pagampo, mga misa para ignig ka na pulo na ni ana mao na ang kapistahan sa maong Santos o Santa Baron. Ingon ana usab mga igsuon sa ato ang paghandom sa kanang paghandom nato sa birthday ni Jesus Christ. Do na tay pangandam og maunang pangandam sa simbahan nga panahon sa Advent season. Do na kitay mga nobina, mga misa de Gallo, usa kana kapag pangandam sa dili pa ta magsaulong sa adlaw matawhan ni Jesus Christ mga igsoon. Mao kana mga igsoon ha, mao kana nga ang selebrasyon karong adlaw Domingo, Pitsa 20 sa Nobyembre, mao karon ang katapusan nga kalendaryo sa ato ang simbahan. Mao na nga nahuman naman ang karon mang adlaw ang katapusang kalendaryo sa simbahan. Mao na nagsaulog kita sa gitawag og Christ the King o Kristo Hari. Mao na mga igsoon. Unya karon mga higala, biyaan ta na nga topic. Anhi kita mga igsoon sa atong tema mga igsoon. Kay do na tay tema nga giandam karon. Unsa man ning tema nga atong hisgutan karong mga oras sa higala. Ang atong hisgutan karon nga tema mahitungod kining giingon din sa Ezekiel kapitulo 22 bersikulo 26 nga mao kini ang gamiton sa atong mga higala nga mga Seventh Day Adventist, kanang mga Sabadista, bisan dili Katoliko mo gamit ni ining sitasa, no? Kay matod pa nila mga igsoon sa mga dili Katoliko nga ang atoa kunong mga pari, ang mga pari kuno mao kuno ang mga magsusupak sa kabalauran sa Dios. Ang mga pari kuno mga igsoon magsusupak sa balaod sa Dios. Mga pari. Unya ang Katoliko kuno maoy naigo niini kay Katoliko raman nga naay pari. Ilaha pastor man ilaha. Nya matod pa nila mga higala nga ang mga pari kuno sa Santa Iglesia Katolika masinupakon sa sugo sa Dios. Kay naaman daw na sa Ezekiel 22:26 nga ang mga pari masinupakon sa sugo. Atong basahon mga igsoon ang ilang sitas. Mao kini ilang gamiton higala. Gisupak sa mga pari ang akong balaod o gipasipad-an ang akong balaang mga balao, ang mga balaang mga butang. Managsama alang kanila ang mga butang nga balaan og dili balaan, ang hinlo ug ang dili hinlo, ug wala nila panumbalinga ang mga adlaw ipapahulay. Sa ingon nga paagi wala ako tahura sa katawhan sa Israel. Mga higala, mao kini ang gamiton sa atong mga igsuon nga mga Sabadista nga ang ato ang kunong mga pari sa Santa Iglesia Katolika masinupakon sa kabalauran sa Ginoo. Ang mga pari kuno sa Katoliko masinupakon sa kabalauran sa Ginoo. Nya unsa may atong itubag nato niini mga higala nga naa mangi mabasa nga ang mga pari masinupakon sa kasuguan sa Ginoo. Ang atong tubag ni ana igsuon mao kini. Kung magtuon kita mga higala sa Biblia, dunay mga nagkanlain-lain nga mga pari, no? Nasayod ko nga kanang Sabadista nasayod sila ana. Nahibalo ko nga ang mga Sabadista nahibalo ni ana nga kung magtuon kita Biblia, no? Magtuon kita diha sa Biblia. Dunay nagkalain-lain nga mga pari. Una, duna gani pari sa gitawag nato og Judaism.
dunay pari sa Judaism, pari sa mga Hudyo. No? Katong mga pari sa mga Hudyo, mauto ang mga kaliwat ni Levi. No? Doon may mga pari nga kaliwat ni Levi. Inya ikaduha doon na po'y pari ni Baal. No? Doon ay nagkalanlain nga mga pari. Unya doon na gani arita sa ato ang panahon karon, doon ay pari sa Anglican priest. Doon ay pari sa Anglican nga simbahan. Doon ay pari sa Aglipay. No? Na ay pari sa Aglipay. Doon na po'y pari sa Romano Katoliko. Mauna mga higala, kung magtuon kita og Biblia, doon ay pari sa Judaism, maunang pari sa mga Hudiyo, katong mga kaliwat ni Levi. Doon na po'y pari dugani, doon na pamanggani pari ni Baal, no? Katong naa sa unang mga hari, doon ay pari ni Baal. Sa to pa si Baal, doon na po dahil ni siya yung mga pari, no? Pero ang ilang gisimba dili ang Diyos nga nagbuhat sa kalibutan. Ang ilang gisimba si Baal. Kay kadto sila mga higala, mga pari matong Baal. Meaning ang ilang gisimba dili pud ang Diyos, si Baal pud, kay mga pari gud silang Baal. Meaning ang ilang giila pud nga Diyos si Baal. Nagsimba to sila mga Diyos-Diyosan. Oh. Nya do na pagani pari nga kalinya ni Melkisedek. Di ba? Na si Hesukristo gani mga igsuon kalinya sa laray ni Melkisedek. Mo na mga igsuon, mabantayan nato higala nga kung magtuon kita sa Biblia, dunay nagkalain-lain nga mga pari. Karon ang pangutana, kining pari nga nakasulat sa Ezekiel 22:26. Na dunay mga pari nga misupak sa balaod sa Ginoo. Kinsa man kining mga pari? O unsa ni nga mga pari? Dili kana mga pari sa Romano Katoliko. Busa na sayop ang ilang pag-akusar. Nya mga pari kunin sa Katoliko Romano. Sayop kay sa panahon sa Ezekiel, sa panahon sa Old Testament, kay Old Testament man ning Ezekiel, wala pay pari sa Romano Katoliko anang higayuna. No, balikon ko sa panahon sa Ezekiel, kay Ezekiel 22:26 man ni atong gibasa. Sa panahon ni Ezekiel, wala pay pari sa Romano Katoliko anang tayma. Nya nganong ila man nang ipahid sa ato ang simbahan nga Katoliko. Sa to pa usa kana siya ka akusar. Sa to pa nigawas mga higala nga ilang giakusahan ang simbahang Katoliko Romano nga wala pa may pari sa Romano Katoliko ni anang higayuna sa Ezekiel 22:26. Nga naday pari sa Romano Katoliko anang tayma. Wala pa'y pari sa Romano Katoliko sa Old Testament. Kusa duna gyoy sa to pa kining nga mga pari dili gyud ni pari sa Romano Katoliko. Mga pari kini sila mga higala sa mga Judaism. Pari kini sila sa mga Judaism. Mo ni sila yung mga pari, mga igsuon sa mga Hudyo. Mga Hudyo kining mga pari, mga igsuon. Kabantay mo mga igsuon nga kining mga paria. Kabantay mo nga kining mga pari, mga igsuon, nag-ingon din niyo. Nga kining nga mga pari, nag-ingon din niyo. Managsama alang kanila ang mga butang balaan ug dili balaan, ang hinlo ug mga dili hinlo, ug wala nila panumbalinga ang akong mga adlawng igpapahulay. Sa to pa kining mga paria, mga igsuon, klaro og tataw mga pari ni sila mga igsuon sa mga Hudiyo. Hudiyo din nga pari, kay nga naman kabantay mo nga wala nila itudlo ang mga hinlo ug dili hinlo. Wala nila itudlo unsay kalainan sa hugaw ug dili hugaw. Sa to pa unsa may gipasabot niya na wala nila itudlo
sa mga pari ang baboy hugaw ug ang limpyo nga mananap. But pasabot nga kining paria dili ni pari sa Romano Katoliko. Kay kung pari pa ni sa Romano Katoliko, dili sila maapil ni ini. Nga itudlo nila ang hugaw ug dili hugaw. Kay dili man ta part sa Judaism. Mo ni nga kini nga klaseng pari jud ni sa Judaism, pari nga mga sa mga Hudyo ni nga mga pari. Kay nga naman, kay wala man di ay nila itudlo ang hinlo ug dili hinlo. Meaning masinupakon ni nga mga klase nga mga pari. Unsa ni nga pari? Pari sa mga Hudyo. Kay nga naman, nganong nasinupakon na sila kay wa nila itudlo nga ang baboy hugaw ug unsa ang dili hugaw. Meaning masabot nimo nga dili gyud na pari sa Romano Katoliko, pari sa mga Hudyo. Kay katungdanan na sa mga pari sa mga Hudyo nga mutudlo nga kining baboy hugaw. Mao nang ilang katungdanan nga ilag yun ang tumano ng sugua. No? Ilag yun ang tumanon. Kay maog yun na ang balaod sa mga Hudyo. Nga tumanon yun, itudlo yun na sa mga pari. No? Pari sa mga Hudyo ha. Nga kining baboy hugaw, kining klaseng mananap limpyo. Katungdanan na sa mga pari sa mga Hudyo. Nga wala man nila itudlo. Nga ang baboy hugaw, ilan namang gitipon ang hugaw ug limpyo para nila limpyo naman gud kuno. Mao na mga igsuon, gitawag sila masinupakon nga pari. Pero buot ba sabton nga kining mga pari ni Katoliko? Dili. Kay nga naman balikon ko, logic lang mga igsuon, no? Logic ba? Sabto na to, wala pa'y pari panahon ni Ezekiel. Wala pa'y pari sa Romano Katoliko panahon ni Ezekiel. No, wala pa'y simbahang Katoliko panahon ni Ezekiel. Busa dili nila mapahid sa Romano Katoliko nga pare. Kundili mga pari kini sila mga higala sa mga Judaism. Pari sa mga Hudyo. Kay kung imo manggunang haruson, murag kamunggay pagkabasalan nimo pari, no, ang mga pari masinupakon. Unya, imo dayong haruson, apilo na pud nimo tanang mga pari, aw sayop na pud na. Kay kuyaw na, kay mismo ang Dios Amahan pari man usab. Kay kung imo gong haruson murag kamunggay pag ingon diri ang mga pari masinupakon sa kabalauran. Nya imo dayng haruson murag kamunggay, apilo na nimo ang mga pari sa Romano Katoliko. Sayop na. Kinahanglan kabaw ta mo distinguish. Kabaw gyud ta kinahanglan kabaw gyud ta mo mubahig lahi ni nga klase nga pari. Kay nga naman angay gyud natong bahigon, angay gyud natong ilain kay daghamang klaseng pari. Dunay pari sa Judaism, dunay pari ni laray ni Melkisedek, dunay pari sa Aglipay, dunay pari sa Anglican, dunay pari sa Romano Katoliko, dunay pari ni Baal, dunay nagkalanlaing pari. Unya kung pagkabasa lang nimo sa Biblia nga dunay pari nga masinupakon sa sugo sa Dios, imo na yung haruson murag kamunggay, sayop na. Kay kung imong haruson nga murag kamunggay, pagkabasa lang nimo og pari, nya imo na yung apilon asa pari sa Katoliko, kuyaw na. Kay nga naman, kay mismo ang Dios Amahan pari usab di ay siya. Nya ay sagkuin na nga ang Dios Amahan masinupakon pud. Di ba? Naa ba na sa Biblia nga ang Diyos Amahan pare? Naa. Josue kapitulo 18 versikulo 7. Atong basahon ang balaang kasulatan. Kay kining atong mga higala nga mga dili Katoliko, dili kayo sila kanang pag-akusar pitaw sa Katoliko. Pagkabasa lang nila nga dunay pari nga masinupakon sa sugo sa Dios, ila na yung haruson. Mura sila gaharos murag kamunggay. Di na maayo, no? Kinahanglan kabawog yun ta mo bahig, kabawog yun ta mo kanang mo ila ba nga kinsa kana nga mga pari. Kay daghan na bang klaseng pari. Okay, atong basahon mga higala ang Josue 18:1. Naatay Biblia ha, Biblia gyud ning atong gibasa. Ingon ini atong mabasa higala. Ang mga Levita dili makadawat og bahin sa yuta.
sama kaninyo tungod kay ang bahin nila mauman ang pag-alagad ingon nga mga pari. No? Dili. Kini din nga hubad mga igsoon ha, atong kauning hubad. Ha? Natay gipangita nga hubad mga igsoon. Hubad sa ato ning basahon mga igsoon ha. Kay mayong balita man dito akong gibasa, Hosue City, Hosue 18 City. Ingon ini atong mabasa igala. Basahon na. Ingon ini. Apan ang mga libihanon walay bahin uban kaninyo. Kay ang pagkapari sa Ginoo, aliman ka, mao ang ilang panulundon. Klaro kay higala nga unsa di ay ning Ginoo? Pari. Unsa giingon? Apan ang mga libihanon walay bahin uban kaninyo. Kay ang pagkapari sa Ginoo, tanawa, naa gyud ay pari. Ay na ay pari. Ang Ginoo pari gyud ay higala. Karon kung atong sundan ang argumento sa mga dili Katoliko nga tanang pari masinupakon, mugawas nga ang Ginoo masinupakon dai pud ang Ginoo. Siya ra pud gasupak-supak sa iyang kaugalingon. Kay kung makabasa lang sila og pari, ila ding pasanginlan. No? Mingon dayon sila nga ang pari maoy nagpatay ni Kristo. Ang mga pari mo'y nagpatay ni Kristo. Mao na mga Katoliko mo'y nagpatay ni Kristo kay Katoliko ra man nay pari. Sayop man na. Sayop na. Mura kag ignorante ana, mura kag wa magtuon Dios Biblia ana. Kay kumingon kag ang pari mo'y nagpatay ni Kristo, nya imo day yung pasangilan apil ang Katoliko nga pari. Sayop man na. Kinahanglan kabaw lagi ta mo bahig. Kabaw ta mo ila ba? Unsa na nga klase nga pari? Kay daghan ra bang pari? Dunay pari gani ni Baal, dunay pari nga kaliwat ni Levi. Pari sa Judaism. Na ay klase-klaseng pari. Mo na pagkabasa nimo nga na ay pari nga nagpatay ni Kristo. Nya imo ding ipasangil sa Katoliko, sayop na. Ayo ipasangil sa Katoliko. Kay dili lang ang Katoliko dunay pari. Pag ingon ang pari ang nagpatay ni Kristo pari. Nya pasanginlan na yun ninyo ang pari sa Katoliko, sayop man na. Katoliko ra day nay pari. Aglipay wa day pari. Ang Anglican Church wa day pari. Di ba? Na may pari. Nga nganong ipasangil ra man gyud niyo sa Katoliko. Meaning do na gyud mo'y kalagot sa Katolikong simbahan. Inanara na kasimpol. Inyog yung pasinginlan, inyog yung hugaw-hugawan ang Katoliko. Dili maayo magbutang-butang igsuon. Kay naara ba na sa Exodo 20:16 nga ayaw pagbutang-butang. No, masuko ang Dios anang tao nga hilig og butang-butang. Naara ba na sa napulo kasugo sa Dios, Exodo 20:16. Ayaw pagbutang-butang. Mo na mga igsuon kung ingon ta nga ang nagpatay ni Kristo pari, nya apilo nimo sa ang Katoliko. Wala man tay supak ana nga ang nagpatay ni Kristo pari, pero atong tun-an unsa na nga pari. Wala man na nako supakan nga ang nagpatay ni Kristo pari, pero unsa nga pari? Pari ba sa Romano Katoliko? Pari ba sa Aglipay? O pari ba sa Judaism? Kana mo'y atong tukion. Dili kay mo diretso din tag butang-butang, mo diretso din tag pangakusar. Pagkaingon og pari, ipasangil din nila sa Katoliko. Dili maayo na, no? Katoliko ra day dunay pari. Di ba dili ra ang Katoliko dunay pari? Dunay daghang pari, dunay daghang klase-klaseng pari. Mga igsuon, mao na mga higala, mga suki nga tigpaminaw. Pag ingon ang Katoliko, ang pari mo'y nagpatay ni Kristo. Karon pangutana, ang Katoliko man kamoy nagpatay, ang pari man kamoy nagpatay ni Kristo gyud. Nya inyo ding ipasangil sa Romano Katoliko. Bati ba na di man na mao? No? Ipabasa sa Biblia kung Katoliko ba nga pari, kana mo'y basaha.
Katoliko nga pari mo nagpatay ni Kristo kana gyud. Kumplito yung pagkasulti ba? Katoliko nga pari mo nagpatay ni Kristo kana noon mutuo ko. Pero pag ingon ang mga pangulong pari nagtinguha as pagpatay ni Kristo. Aw maglalista ana. Maglalista kay daghang klaseng pari. Oh, nya katong mga pari nga nagpatay ni Kristo kinsa man to sila? Unsa man tong mga pari ah? Pari tos mga Hudyo. Pari to sa Judaism. Naabatay mabasa sa Biblia niya na duna. Di ba? Juan 19 man to atong basahon na ha. Juan 19. Atong basahon na Juan 19. Ato na ning lakbitan kay mao man guni ang ilang gamiton ba nga ang nagpatay ko ni Kristo mga pari nya. Ang mga ubang pong mga Katoliko nga walay tuon pud ba? Mailad mingon sila la o no? Katoliko ra bay dunay pari Rex paghilom Rex. Katoliko ra bay dunay pari. Dili ato basahon na. Gingon dinhi oh. Ingon ni ato mabasa mga igala ha. Ingon dinhi. Kunya gikuha nila ilang gikuha ni Pilato si Jesus o iyang gipanglatos. Ang mga sundalo naghimog purong-purong sa sanga tunukon o gipahaom nila kini sa ulo ni Jesus. Gisuluban usab nila siya sa bisti ug dagtong pula. Kung nanuol sila kaniya og mingon mabuhi ang hari sa mga Hudyo ug gisagpa niya sila. Nila siya. Unya migula na usab si Pilato og mingon sa mga tawo. Mingon sila sa mga tao. Size day, diretso ta sa size ha, Juan 19 size. Gingon din sa pagkakita sa kadagkuan sa mga pari o sa mga gwardiya, kaniya misinggit sila ilansang siya sa krus. Ilansang siya sa krus. Oh, mingon din siya, talawara? Klaro og tataw? Nga kinsa di ay nagpalansang ni Kristo? Kinsa di nagpapatay ni Kristo? Pari! Unya, patay itoon sa Biblia, mailatas laing reliyon. Na kinsa man nga mga pari? Pari ba din sa Romano Katoliko? Dili. Kinahanglan pagkabasagan nila to pari sa Biblia, ayaw dayon ipasangil sa Katoliko. Kay nga naman, kay dili lang ang Katoliko dunay pari. Daghang pari. Nya gisupak ba ni nako nga pari mo nagpatay ni Kristo? Wa ko na sa paka pero atong klaron unsa na nga pari. Kay doon na may daghang klaseng pari. Masig ingon diri, ang kadagkuan sa mga pari ug mga gwardiya na nagsinggit, naninggit sila ilansang siya sa krus, ilansang siya sa krus. Tinuod pari ang nagpalansang pero unsa nga pari? Ato lang tiwasog basa ang bersikulo 10. Gingon din busa si Pilato mingon kaniya. Ato lang tiwasog basa. Busa si Pilato mingon kana dili ba mutubag kanako wala ka ba mahibalo nga ako may gahom sa pagbuhi kanimo paglansang nimo sa cross? Gingon dinhi sa pagkadungog ni Pilato niini naninguha siya sa pagbuhi kaniya apan ang mga Hudyo naninggit kung buhian mao siya nagpasabot kana nga dili kahigala sa emperador. Sa ato pa kinsa dae naninggit katuding mga pari nga naninggit nga ilansang si Kristo, patya si Kristo, katuding mga pari mga Hudyo da ito. Basaha lang ang bersikulo 11 ngadto sa 12. Sa pagkadungog ni Pilato niini naninguha siya pagbuhi kaniya apan ang mga Hudyo naninggit sa to pa katuding pari nga nagsinggit ilansang siya sa krus, patya siya. Pari pitaw ang nisinggit pero Hudyo nga pari. Hudyo dito nga pari, dili dito pari sa Romano Katoliko. Mo na diha sila nasipyat sa ilang pag-akusar sa simbahang Katoliko. Mo na mga igsuon, balik ko na to. Nga kanading mga pari, mga higala nga nagsupak sa balaod sa Ginoo, pari day na sa Judaism, mga Hudyo day na nga mga pari, dili day sila pari sa Romano Katoliko. Kay kung ato magunang kanang kung ato magunang haruson murag kamunggay pagkabasalag pari, haruson din nimo mga pari masinupakon na maapil ang Ginoo ana.
Kaya ang Ginoo pari ra ba pod. Nya si Kristo pari man gani pod. Masinupakon pod ang si Kristo ani. Ha, si Kristo magsusupak. Pangutana si Kristo apil pod ay supak. Tubaga. Ha, masinupakon pod si Kristo sa balaod. Kay si Kristo pari ra ba pod si Kristo. Ningon mo nga ang pari masinupakon sa balaod sa Ginoo. Nya si Kristo pari man pod. Masinupakon pod ay si Kristo sa balaod sa Ginoo. Tubag, yes or no? Yes, no brad. Way labot si Kristo. Wala man ay labot si Kristo sa ato paduna gyud di ay naa gyud ay klase-klaseng pari, no? Tinuod ba si Kristo pari? Yes, pari gyud si Kristo. Basaon nato ang Hebrehanon 3:1. Ingon ini atong mabasa. Busa mga igsuon kong Kristohanon nga gitawag usab sa Dios tan-awa si Hesus ang apostol ug pangulong pari sa pagtuo nga atong gihuptan. Oh, di ba klaro? Unsa di si Kristo? Unsa di si Kristo? Apostol ug pangulong pari. Oh, klaro, di ba? Sa to pa mga igala, si Kristo mga igsuon, pangulong pari. Sa to pa kung ingon kag pangulo, labaw nga pari. Leader siya, pangulong pari. Mingon kag pangulo, meaning do nagyunay mga ubos-ubos. Kay di man ka matawag og pangulo kung way ubos. Meaning, ang kana pong iyang mga ubos-ubos, mga ubos-ubos ra kay kang Kristo, mga pari ba usab na? Yes, mga pari. Yun. Kay pangulong pari man pod si Kristo. Mingon kag pangulong pari. Sa to pa, doon na di mga ubos-ubos nga mga pari. O, kanang mga ubos-ubos nga mga pari, mao kana ang mga pari ron sa ato ang simbahan nga Katoliko. Kay si Kristo man maoy pangulong pari. O, nya si Kristo nagtukod og iglesia. Nya katura bang iglesia nga iyang gitukod mao to ang iyang mga apostoles. Nya unsa man tong mga apostoles? Mga pari. Santo Papa. Si Pedro Santo Papa, si Juan pari. Meaning si Kristo mo pangulong pari. Busa kay pangulo siya, kung leader siya, doon na gyud say mga member. O katong mga member mga igsoon to yung mga pari. Ubos-ubos niya. Mao na ang igsoon. Mao na. Nya kung inyong haruson murag kamunggay pag ingon lang diha sa Biblia nga mga pari masinupakon sa balaod sa Ginoo na maapil si Kristo pud ana kay si Kristo pari ra ba pod nya si Pablo pari gani si Pablo Roma 15:16 unsa may gingon ni Apostol Pablo Roma 15:16 atong basahon na Roma 15:16 ingon ni atong nabasa. Gihimo akong sulugoon ni Kristo Hesus aron pag-alagad sa mga dili Hudyo. Nag-alagad ako ingon nga pari. Liman kana. Pari. No. Unsa dis Pablo nag-alagad siya ingon nga pari. Pari jud dis Pablo. Ngalig mulusot mo. Ingon ra man brad, ingon. Sa to padi jud pari kay ingon ra man nga pari. Sayop man na. Sayop na. Sama pananglit ako baro tao. Ako nalibang og nangihi ingon nga tao. Sa ato pa di ko tao kay tungod kay ingon nga tao ko. Nalibang si Carlo, nangihi si Carlo, nikaon si Carlo ingon nga tao. Ingon ra man nga tao, di ko tao gyud. Someday ko di ay baboy, robot, tao gyud ko. Mo na dili sabton nga ingon nga pari, di nagyud siya pari gyud siya. Sama nang giisgutan sa Exodo 6:3. Example lang na ha. Example lang na sa pag-ingon na to ingon. Kay para sa mga laing relin sa ingon dili na kunog jud na pari. Sama ning gisgutan sa Dios Exodo 6:3. Nag-ingon ang Dios. Nagpakita ako ni Jacob, Isaac. Unsa to gingon sa Dios? Exodo 6:3. Nag-ingon dinhi mipakita ako kang Abraham, kang Isaac ug kang Jacob. Ingon nga Dios. Tanawa ha. Unsay gisulti sa Dios? Mipakita ako kang Abraham. Sa giingon sa Dios, nagpakita siya ni Abraham, Isaac ug kang Jacob. Ingon nga Dios. Ay sa ko nga dili po day Dios ang Dios ana. Dios jud. Nya na may mabasa ingon nga Dios. Di po day sa Dios. Di ba? Muna nga dili sabton nga tungod kay ingon nga pari, dili na pari. Pag ingon ni Pablo nga
pag-ingon ni Pablo nga nag-alagad ako ingon nga pari. Ingon din ning laing reliyon. Aw dili gyud ay pari is Pablo. Ingon lang nga pari. Kanang pulong ingon wa na magpasabot nga dili gyud siya pari. Kay mura ra gud nag-ako ba? Ako Carlo. Si Carlo nalibang, si Carlo nangihi, si Carlo nikaon, ingon nga tao. Ingon nga tao man. Kasi ko na di jud ko tao. Tao ko mo na nga dili sa tanang higayon kung miingon ta og ingon nga pari, dili na gyud pari. Sayop na. Kay ari tay sa Biblia pag ingon diri sa Dios Exodus 6:3. Nag-ingon ang Dios nga nagpakita ako kang Abraham, Isaac ug kang Jacob. Ingon nga Dios. Nya dili na pud Dios ang Dios ani. Sa Dios brad on. Sa ato pa dili sabton nga tungod kay ingon dili na gyud na siya pari. Pari jud siya. Mao na siya mga higala. Ingon ana ra na siya ha. Muna nga magbantay ta sa atong mga higala nga mga dili Katoliko nga naa kunoy mga pari nga magsusupak sa balaod sa Ginoo. Sakto na pero dili na mga Romano nga pari, mga Romano Katoliko nga pari. Dili na mga Katoliko nga pari. Kundi pari na sa Judaism katong mga Hudiyo nga mga pari sa Old Testament. Mao na mga igsoon kay diri sa Biblia kung magtuon kitag Biblia daghang klase-klaseng pari. Okay, hinaot mga igsoon nga masabtan ninyo kining akong programa mga igsoon kay kadiyot ra man ta nag-live. Kay ato ra man ang gihisgutan ng timaha kay daghan man gud nag-request pud nako nga i-topic nga ni Brad, no? Kay mao man ni sa garang gamiton sa mga laing relihiyon ba nga dunay pari magsusupak gud sa balaod sa Ginoo. Niya kana kunong sana ang nagpatay kuno ni Kristo pari. Yes, pari pero dili pari sa Romano Katoliko. Pari nga Hudyo. Mga Hudyong pari. Muna ba? Nya. Inaot nga namoy nakuha nga mga pagtulunan sa atong gihisgutan karon nga topic, no? Nya inaot nga katong mga wala pa kasimba manimba ta, no? Dili ta magtinapulan sa pag simba sa Dios, pag-alagad kaniya kay ang tumong og tuyo ra gyud nato ani nga maluwas ta, no? Kining atong kahago sa pag-alagad, pagsimba para man sa atong kaluwasan. Muna kay ang Biblia nag-ingon sa unang Korinto 15:58 nga ang inyong pag-alagad, pagserbisyo ninyo ngadto sa Ginoo dili gyud na matiway, dili gyud na niya tablahon. Iya nang ginalista. Muna nga importante mga igsuon nga kutob sa atong mahimo. Makasa man gyud ta kay tungod kay tawo ta, tawhanon ra gyud ta, di gyud na kalikayan nga makasa ta. Kung makasa man ganita mo kumpisal ta sa atong mga sala ngadto sa atong mga pari. Kay ang Ginoo dili gyud mo balibad sa pagpasaylo kanato. No kay ang Ginoo grabe kayo ka mapasaylo mga igsoon. Muna nga damor nga makabuhat tag salang mortal, sala nga bugat. Kay kanara bang salang mortal matod pa sa panudlo sa Santa Iglesia, no? One mortal sin. Bisag usa na lang ka mortal sin. Mamatay ka ng urasa, di na nimo mahinulsulan, ilabay jud ka ngadto sa impierno. Muna ayaw jud kumpiyansa. Kung makasa man ganita kana lang mga sa nga slight lang nga sa kanang venial sin kay kanang venial sin pwede man na siya mapapas. Imo nang tambungan sa misa mapapas man na o panahon sa imong pagkalawat matangtang ram ng venial sin kay kanang venial sin slight ra na nga sala, gamay ra kay nang sala, dali ra nang papason. Pero lahi gyud nang salang mortal kay kanang salang mortal ikamatay gyud na sa imong kalag. But pasabot ika-impierno gyud na sa imong kalag. Mao na mga igsoon nga kutob sa atong mahimo. Makasala man ganitag mortal duol yan tag pari. Mukumpisal ta sa atong mga sala dito sa atong mga pari. Mao na mga igsoon nga sa karong nga panahon naanataron sa mga katapusan nga mga adlaw, no? Hapit na mo balik ang atong Ginoo. Mao man ay gipaabot nato ang pagbalik sa atong Ginoo. Muna importante nga mangandam ta kanunay sa atong kalag. Atong andamon kanunay ang atong kalag. Sa unsa pamaagi pinaagi sa pagbinuutan, no? Pinaagi ang pagbinuutan nato atong giandam ang atong kalag niana. No, ikaduha pinaagi sa atong pagsimba kanunay, no? Kana gyud mga igsoon. Mo na labing importante ang pagsimba nya mukalawat ta
sa mahal nga lawas sa atong Ginoo mao na ang Eucharistia. Ano na kay grabe ra ba kayo ang saad ni Kristo ana? Kay buhi pa gani ng tawhana, kanang tawo nga mukalawat sa iyang lawas, buhi pa gani na. Iya na nang gisaaran kanang tawhana, duna nay kinabuhing walay katapusan. Oh. Kanindot ana, mabasa na sa Juan 6:54-58. Muna kalawat gyud ta. No, kalawat ta kay nindot kinang mo kalawat ta kay gipasaligan ta ni Kristo ana nga iya tang luwason. Hinaot mga igsoon nga duna mo'y nasabtan ning akong programa karon nga please like and share sa ako ang Facebook mga igsoon. Nya i-share ni ninyo kung duna mo'y GC Katoliko nga GC o dili Katoliko pwede na ninyo i-share. Nya kung duna mo YouTube channel pwede po na ninyo i-upload para daghan pong makapaminaw sa atong live. Okay, unya katong mga wala pa maka-follow ug maka-like sa akong FB page, please lang jud mga igsoon suportahi ang akong FB page. Kay daghan kay kog mga article diha, mga sinula, mga gipang type diha, mga pangutana ug tubag mahitungod sa atong pagtuong Katoliko. Akong gipang tubag diha mga igsoon. Naa diha sa akong FB page. Kanang mga sagarang atake sa laing relihiyon, mga atake sa mga laing sikta sa ato ang pagtuong Katoliko. Naa diha akong gihatagan og tubag mga igsoon. Makakaton pud mo diha mga higala. Kay gambit kay rong panahon na mga igsoon ang apologetics, no? Kanang pagpanalipod sa atong pagtuo, paglaban sa atong simbahang Katoliko, gamit na karong panahon na. Kay daghan na kaayong mga laing relihiyon karon nga grabe kaayo mo atake sa ato ang doktrina. Ma-personal o ma-social media ilang giatake kanunay ang Santa Iglesia Katolika Romana. Muna nga nakinahanglan ang atong simbahan ug mga batan-on, mga konsunada magtuon sa Biblia. Aron dili nimo kaila pag-ayo ang ilang mga doktrinang bakak. Muna mga igsoon nga importante magtuon ta sa doktrina sa simbahan aron makapanalipod ta sa atong simbahan nga Santa Iglesia Katolika. Muna mga igsoon unya sa di patamahuman ato usa ning ipang greet kining naglantaw sa atong live. Doon na may one view diri nga nagtan-aw din hiyo usa lang ka buok. Naot nga managhan pa ni ang atong views. Uban murag wa pa siguro ka upin. Napasiguro sila sa dagat nang ligo kay basta Domingo tingligo marog dagat. Sa di pa ta maligog dagat unaha usa ang simbahan, no? Manimba usa ta, no? Kay nindot man na nga mapanalanginan una ta sa Ginoo dayon ta maglingaw-lingaw, no? Elias Mahilom, salamat sa imong paglantaw Brad Elias Mahilom. Mateo Resurrection, salamat. Logronyo, salamat. Mateo Resurrection Logronyo, salamat sa imong paglantaw. Jason Sientadlas Ruman, salamat brother sa imong paglantaw. Aldrin Adlet Bartolome, maayong Oktobro, maayong pagpaminaw nako diri. Okay, salamat brad Aldrin Adlet Bartolome sa imong paglantaw sa atuang live. Please like and share sa akong live o please follow and like sa akong FB page o sa YouTube channel sa Yagyagan sa Kamatuuran. Please mo subscribe sa mga wala pa makasubscribe sa Yagyagan sa Kamatuuran. Kadang naay logo mga igsoon, hilo ang color sa maong logo. Yagyagan sa Kamatuuran. Please subscribe mo mga higala. O niya sa G1 Passiones sa iyang YouTube channel. Please subscribe sad mo. Naa diha ang mga nindot nga mga topic diha gipang-upload ni Brad G1 o mga debate na apon may makatunan mga igsoon. YouTube channel ni G1 Passiones o CFD Pilans mga igsoon. Please subscribe mo sa 57 CFD. Subscribe mo sa YouTube channel ni atong mga wala pa makasubscribe. O sa G1 Passiones YouTube channel, please subscribe pud mo. Og labi na pud mga igsuon, please subscribe pud mo sa Warriors YouTube channel, no? Warriors YouTube channel, please subscribe pud mo mga higala, no? Muna kana akong gipanganlan nga mga YouTube channel, kung wala pa mo makasubscribe, subscribe mo mga igsoon. Kay pinagi sa inyong subscribe, nagpasabot nga ni suporta usab mo mga igsoon. Ay mo kalimot ha, sa ako ang FB page kanang ang iyang picture kanang katinawan sa kanang iyang picture kanang simbahan sa Roma nya na title katinawan sa pagto ako ang FB page, no? Please subscribe mo, suportari ang akong FB page kay para may natong Katoliko.
Okay. Do mura na noong kag amang diha. Oh, mura kuno kog amang. Ngano mura mo kog amang? Pwede kakadungog sa akong tingog. Okay, daghang salamat brother ha sa imong paglantaw diha. Raymond Samson Canyalis, salamat sa inyong paglantaw kanako niya. Asa man mga igsuon nadungog ba ninyo akong tingog? Kay matud pa diri ni panalipod sa kamatuoran. Oy do mura man noong kag amang diha nagpractice kag inamang. Ngano man ning mura kog amang? Di mo kadungog sa akong tingog. Please lang ha, kanang nabay tingog, limpanggong mayong uto bro, limpanggong atong Gregory naba koy madungog bang akong tingog diha? Nabay audio ning akong live. Kay namanggoy sa badista dinhi, nagingon oy do, mura man noon kag amang do, nagpractice kag inamang. Usa may but pasabot niya ana? Dili madungog ang akong tingog. Please lang brad, limpanggong Anton Gregory, naba mo'y madungog diha akong tingog, madungog ba? Mute ra guro ka bro. Kisa ma-mute ra guro ka bro. Ako'y nag-mute bro, ako nag-mute. Di ba madungog akong tingog diha brad Gregory? Please lang brad. Madungog ka bro. So, salamat Gregory kay niingon man gud to si kining sabadista bitaw, kining panalipod sa kamatuoran pero bakak gud ni gud, panalipod man sa bakak di na kamatuoran kay wa may kamatuoran ang iglesyang tinukod lang tao, ha? Kanang tinukod lang Ellen G. White di man na kamatuoran. Panalipod sa bakak mo tanay sakto gyud. Pero ang anra may hinoy kamatuoran ana, pero kung imo nang tun-an ilang simbahan, bakak man gyud na. Madungog ra man bro. Okay, salamat brad Aldrin Adrit Bartolome kay niingon magutos panalipod sa bakak. Ay, bakak, panalipod sa kamatuoran nga nagpractice kuno kog inamang bot pasabot nga dili day madungog ang akong tingog. Mo to hibuong ko kay sayang ba ang akong gipang hisgutan nga topic nya wala ra day madungog. Salamat ha sa inyong paglantaw di ay madungog di ang akong tingog. Sa ato para siya ingon man siya nako nga nagpractice kuno kog inamang. Sa iya ra dito na mute lang siguro to ang iyang cellphone. Okay mga igsuon unya wala man gyud tay laing topic, mao na masad to atong topic karong paghisgutan. Unya kung doon na mo'y pangutan na sa di pa ko mahuman, magpaabot pa ko, no? Patagan pa muna kog pila ka minutos sa magpaabot ko sa inyong mga pangutana, no? Pwede mo mangutana bisag dili bahin sa atong tema gisgutan karong adlaw, pwede ra mangutana mo lain nga klaseng tema, no? Saman paabot ra ko ha, mapaabot ra ko ninyo. Muna katong mga wala pa maka-like sa ako ang FB page, like lang mo mga igsoon, no? Madungog ang kamatuoran bro, mao nay sakit sa ilang dunggan. Agoy mao di ay ingon siya dili ko no madungog, nagpractice ko no kog inamang. Siya nagpractice pud og bungol, nagpractice pug binungol kay wa ko no kadungog. Ako nagpractice ko no kog inamang, siya nagpractice pug binungol kay wa siya kadungog. Mao na, pero ikaw day bro Anton Gregory makadungog ang kamatuoran bro, mao nay sakit sa ilang dunggan sa laing-laing tinuan nga tawo ray sukaranan. Sakto grod ay sakto gyud Gregory, no? Salamat jud, sakit kay na sa mga kining kamatuoran, sakit kay na para sa mga tawo nga naas bakak ang ilang dunggan murag barinahan. Una kung naa ka sa bakak nga doktrina, bakak nga simbahan, makadungog ka sa kamatuoran, sakit kay na para nila. Mao na mga igsuon, sakto na matud pa ni Limpanggong Aton Gregory, makadungog sila sa kamatuoran bro, sakit kay na sa ilang dulunggan. Sakto bro, sakto gyud brad. Ang kanang pagkasakit sa ilang dulunggan mura ra naggibarinahang dunggan anak mga higala. Mo na nga kitang mga